Magaon sa kama. Ay, pangsulod ko ni sa ako ng mga butang diri way gamit. Ako may butang sa basurahan. Matog lang sa bukod dere. Ang butang ko ni sa basurahan ng mga may punas. Amo ko sa basurahan. Salamat sa paghatod laba. Basta ikaw lab. Nya masulod sa ko. Ay manggani inday gihatod kag tanod gabi na ra ba? Dili man na siya tanod ma. Unsa man na? Magkuha man siya og basura. Ma, Ah, nabasahan ako dere oh. Sa lubot man din nga ibutang di ay. sa lubot gid biya na. Dere na ako gipaghid. Di sakto. Ma, akong classmate ma ba nabayagan. Nabati ang naon. Naligo magsapa. Nya. Basan ko na ako nang ma ba nabayagan pa ni. Sus pagilam dari ko na daan naman na pag-anak imong naong. Aha, maning balay ni. Dagan ba kay deliver para sa dong? Ay, saan lang ka ba kulay? Paspasan mo deliver no? Unsa na pa malagi isa ka sako? Ah, kana bato na ay. Unsay bato para asa man na? Kadot lang. Magmaon na balay. Ayo, parcel. Ayo, parcel. Tawag diri ko. Ug na mo sulod? Sa mo dong? Sa man ron. Kinsa man ang nakapakog bato? Ay, lagi parcel te. Nya pa ko na nimong balay na mong bato. Tago dia, pakong nang beda. Sampai ko bato dero. Lubat naman eh. Hoy, bawas natin yung charger be. Ako charger ay. Hoy, bawas natin yung Adra. charger ha. Uy, dili mo na pa charge Andra, ana si ma'am. Buot mo dia. Nabantay lang yung kang ma'am. Uy, halang giibot mo niya akong cellphone ring gi-charge. Giibot. Sino giibot na eh? Hoy, Rickmar, ako'y kaibot na. Kanang charge niyo ha, muna hinungdan sa sunog. Hoy, ikaw niya, tubag ba? Anong gisulog mong isprahan? Halang giibot mo akong cellphone, wala pa na puno. Sa may nag-ibot? Ang istro. Gusto dyo ka mag-artista daw? O sige, pero pagkitain si mong acting. Sige. Una nimong buhaton, muhila ka. Kailangan mo tulo jud ang luha. Kailangan mo apay 1 minute, yung tulo na na imong luha. Ang una-unaon mo ka nang mag-uul ka para makahila ka. Basta mo tulo na na imong luha karon largo na kag artista. Maguna-una jud ka makapasad nimo kay para mo tulo gyud na imong luha. Sige ka na hapit na padayon lang gyud. Hapit na bang 1 minute patuluan na jud na imong luha. Imagino nimo nga gipasakitan kas mga tawo nga wala sila paki sa imuha dili ka nila love, wala kay pulo sa ilang panglantaw. Sige ka na hapit na tulo imong luha. Alaway ning tulo sa buang. Bay, inom kong tubig dyan siyang pusit baya, bay. Inom lang di bay. Isura po itong hapon. Gamitan ni bay ah. Ha? Gamitan ni. Dapat ha? Bay, dyan na ako butang, bay. Oh sige bay. Dapat ha? Anong gigawas man yung arenola nga peng? Gigamit na rin nakiinom og tubig. Uy, inom tali. Mauwaw. Tanay mo takapil og amot, ana. Ay sus okay ano yan ba? Asa ginom niya? Anduway. Ali ba na bangko daw? Tagay yung bangko, tagay bangko. Ano bangko daw? Wow, pag yung kaapil kang inom diri. Tagay niyo, tagay. O, dira ba yun? Pwede man kung ka makaapil og inom bisan wa ka kaamot. Usa man? Ay, grosek tanduay. Ayo tagay. Tubig lang iya, makainom man gyapon na siya. Imna na bay. Makaapil ka na mag-inom pero tubig lang sa imo kay mo kakaamot. Love, dagan ba ka nang ngiyab sa imo nga na dyan ako imong gipili. Dili man ko magbase sa itsura. Oo, dawato na to, bati kag naong, pero butan man ka, di ba? Tapos yung mag-uban ta, ma-remember na ako tong iro na mo nga namatay. Pareha man gud mo naong. Ubo ko na dong, ubo. Dok. Ay, giubo man ka, gitibi day ka. Anak ka! Unsay anak ka, di man anak akong pangalan. Daw siguro nimong utok, badalong ka naman sa mental. Ta dali ko Adik ko eh! Unsay adik ko, adik ka? Mo tawag ko pulis. Hoy, akong ate bitaw nasa gawas, nasa Saudi. Tapos sa gawas akong ate nasa Hong Kong. Akong papa po, nasa gawas. So, Roy, nasa gawas yung papa? 2 years ang kontrata sa akong ate sa Hong Kong. Sure, Roy, 2 years imong ate? Sa akong ate kay 3 years. Akong papa kay 20 years. Hala, sure, Roy, 20 years? Dugaya pa rin makaulit si mong papa, oy. Naman sa balay. Unsay nasa balay? Anak ka nasa gawas imong papa? Gani, nang gagawa sa prestuhan. Uy, Nakapatay man to. nakagawas na sa person, abi na mo nang abroad. Paon sa man, Rekmar? Ma'am, nawag yun po sa imo karoon ko na ako gibati dili ko ka eskwela. Naman sa ko gibate. Anya dili ka maklase karon man. Magklase hinoon ko kay wala man day ka. Sa mga gibati ni mo niya. Gibatian ko si mong naong. Katulog. Ma, di man ko katulog ni mo ay. Unsa? Di ko katulog. Nga ako'y magpatulog mo, be? Ako'y magpatulog mo, mana ko. Naghagok naman lagi. Ay, sa mandang. May safeguard te. Unsa? Safeguard. Oh, na, pila ka ba? Ay, sa ate. Magkuha sa ko, ha? Pwede i-Gcash na kumayan te. Unsa? I-Gcash. Unsa man na? Huwag baluan ha. Unsa man ang Tara Gcash? sa cellphone na magbayad ba? Sa cellphone magbayad? Unsa man na? Kanang dili na ka magdalag pitaka kay kanang pitaka. Uton man mawala man ang kwarta na. Mawala gid kay pwede man ako utol sa Pero kuwatan. oh. Yan ka ng Gcash dili. Yeah.
Choray? Kaya naman si cellphone imong kwarta. Ah, tudlo ka ng Gcash dong. Ano ka? Ako cellphone. Nabuang nga man de. Hindi ko uto kanina ba? Na, tanawa ra. Ma, okay ra ni mo ma akong uyab man na itato. Imong uyab na itato? O siya man ang natuog diya sa bangko mao. Ay mao ni. Ah, okay ra, gagamay na nga tato. Yung naapag yun sa tiil. Ay dili man na tiil ma, iya man ang nang. Ay purya gaba naong din na. Adi ko musugot eh. Kabati nagnaong inday. Dong, musugot ka dong, himon ka namang baksidor. Unsa kol baksidor? Dili ko musugot ana. Kagwapo ana akong anak himon yung baksidor. Ang pangitaan nyo kanang maot kay kung maguba ang naong dili ra magmahay kay guba naman daan. Ay pasensya kay mangitan lang mig maot eh. Kanang maot na atong pangitaan bay. Kana ko. Dong. Uy, akin eh. Uy, may buntag dong. Oo, ikaw. Gaya po maluto na eh. Ekmar, gibutangan mo ng magic sarap. Wala. Butang magic sarap para mo lami. Tangag magic sarap para malami. O para mo lami, o kuha niyo. Ang bebe. Daghan nagbutang para mo lami gyud. Saan pag-abri na eh? Ay sus ablihi ko na diha. Nasa ko tuon na ikaw na bala diha. Lo! Hala ka si Rickmar na. Hala ning lami lagi na siya lagi. Aw, lami na kay siya ay. Unsa kay sekreto na niya? Atang awa lagi. Ma, Ah, nabutangan ako magic sarap akong lawas. Hasta lang lami ha, oh. nya wala pa ni mo apili mong naong. Wala. Ay sas kuha niyo. Siya man eh. Asin na isablig na si mong naong kay hastang tabanga. Hoy, gay ko kwarta be. Okay, kwarta. Wala gay ko be. 20 lang. Ayaw, pangayo. Ha? Dapat trabahoan na nimo. I-search sa Facebook page na Rickmar na yung mga video na ko dito. Tudluan ka unsa pagpangawat na yung mga tutorial unsa pagpangawat. Unya mangawat ko ane. Ah, sige. Ikaw. Lami sa piling katabang kag tawo eh. Hoy kuya, nakita ni Biatsi ka sa TV. Ha? Sa TV sa YouTube. Nakita na ko naman sa TV, inyong TV? Wala man may TV sa mong silingan. Ay, wala na may TV. Wala may TV ay. Uy, di ubo man ka. Gane. Nag-inom na kag tambal? Wala man ko'y Wala. kwarta. Ayaw pag-inom. Ano man? Ayaw pag-inom og tambal kay kanang ubo nimo basta dili nimo na tambalan, mahimo man ang TV.